Maayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon, karon nga adlaw magsugod na ang selebrasyon nga gitawag nato the Paschal Triduum, no? Nga diin atong handomon ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagabanhaw sa atong Ginoo. Magsugod kini karon nga adlaw, Huwebes Santo hangtod sa Easter. And this is seen to be one celebration. O karon nga hapon, mga igsoon, atong gisaulog ang gitawag nato nga the Last Supper, no? Ang katapusang panihapon sa atong Ginoo uban sa iyang mga tinun-an. And we have to remember that this is no ordinary meal, but a special meal with Jesus to His disciples. Special tungod kay dinhi iyang ipadayag ang iyang dakong gugma sa iyang matinun-an o kanato, mga igsoon. Ang Last Supper, mga igsoon, mausab kini ang matawag nato nga the farewell meal of Jesus to His disciples. Kay taliabot naman ang iyang kamatayon. O significant kaayo ang maong Last Supper na hitabo during the Passover meal. Ang katapusang panihapon na hitabo sa adlaw sa pagsaylo, nga diin sa maong adlaw gisaulog sa mga Israelita o gihandom nila ang dakong gugma ni Yahweh alang kanila nga iyang mapinili nga katawhan sa Israel, pinaagi sa pagluwas kanila sa Dios sa kamatayon. Ug ang maong kaagi sa pagpanluwas kanila sa Dios, mga igsoon, mao kini ang gisaysay kanato sa unang pagbasa sa libro sa Exodo. Nga din sa maong adlaw sa pagsaylo, gisaysay kanato ang nahitabo kaniadto, nga diin ang mga Israelita gihatagan og instructions sa Ginoo didto sa Ehipto nga mag-ihaw sila nating karnero og sa dugo sa maong hayop, ilang pahiran og dugo ang mapultahan sa ilang mga balay, kay moabot ang kastigo sa Ginoo sa Ehipto, nga diin pamatyon ang mga kamagulangang anak nga lalaki o kadtong mga balay nga adunay dugo sa pultahan niini, dili mahiapil sa maong kastigo, kay ang dugo sa maong balay timailhan nga ang nagpuyo niini usa ka Israelita, ug musaylo lang diha kanila, no, ang maong kastigo, o nga wala gayoy kadaot nga mahitabo kanila. Ug matod pa sa Ginoo, kining adlaw mao ang halandomong adlaw kaninyo, no? Sumao na nga kining maong panghitabo, mga igsoon, gihandom o gisaulo gayod nila matag tuig aron sa paghinumdom nila sa gibuhat sa Dios sa pagluwas kanila, ug mao ning gitawag nila the Passover feast, ang adlaw sa pagsaylo. Nga din sa maong kasulugan, mga igsoon, they actually being reminded of how God delivered them away from death. Mga igsoon, ang katapusang panihapon, timing kaayo, nga kini nahitabo usab sa celebration sa adlaw sa pagsaylo. The Last Supper happens during the feast of the Passover. Ug sa maong adlaw, Jesus here replaces the sacrificial lamb. Nga kon kaniadto, dugo sa hayop ang gihalad sa panahon sa daang kasabutan. Sa bagong kasabutan, mga igsoon, dili na dugo sa hayop ang gihalad, kundili kaugalingong dugo ug lawas ni Kristo ang gihalad para sa kaluwasan kanatong tanan, no? O gipahinumdum niya kini kanato pinaagi
sa pagkuha ni Jesus sa pan, gipikas-pikas niya kini og siya miingon, mao kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Og paghuman sa panihapon, gikuha na sa miya ang kopa og miingon, kini maong kopa sa bagong kasabutan nga timaan sa akong dugo nga iula alang kaninyo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Sumao na mga igsuon ngano nga aduna tay santos nga misa, no? Tungod kay atong gituman ang gipanugon sa Ginoo kanato nga buhato nato kini aron sa paghandom kaniya. So dinhi mga igsuon nagsugod ang gitawag nato nga Holy Eucharist, no? Dinhi nagsugod ang santos nga misa nga atong gisaulog karon. It was during the Last Supper where the Holy Eucharist begins, no? Mao na nga karon nga adlaw ato usab kini matawag nga the Feast of the Holy Eucharist. O gibuhat nato kini isip paghandom sa atong Ginoo kay mao man ni iyang tugon o sa siya namatay og mibalik sa langit. Do this in remembrance of me, no? Mga igsoon sa Old Testament, ang memorial feast nila mao ang adlaw sa pagsaylo. Mao nga gisaulog nila kini matag tuig. Sa New Testament, ang memorial feast mao na ang Holy Eucharist, no? Nga atong gisaulog dili lang once a year, kundi kada adlaw pa nato gisaulog aron sa paghandom sa gugma kanato sa Ginoo. Mangutana ta, ngano man tuod nga matag adlaw man nato gisaulog ang santos nga misa? Ingon pa mga igsoon nga mao kini ang expression of our gratitude for salvation is unlimited, no? Ang santos nga misa mao ang atong pagpadayag sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyang walay limitasyon nga pagluwas kanato. Do this in remembrance of me. Hinumduman nato mga igsoon nga sa matag higayon nga kita nagsaulog sa santos nga misa, atong gisangyaw o gihandom ang gugma ni Kristo alang kanato. Pinaagi sa pagpasakit, kamatayan sa krus hangtod sa iyang pagkabanhaw ug hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Og lain pa nga hinumduman nato mga igsoon nga sa katapusang panihapon, it was during the Last Supper where Jesus instituted also the priesthood, no? When Jesus said to his apostles, "Do this in remembrance of me," Jesus instituted the priesthood starting from his apostles so that his sacrifice will continue to be made available and present to his people. Ug ang pagkapari nga gitukod ni Jesus mga igsuon, kini nagpahinumdom gayud kanamong mga pari pinaagi sa atong ebanghelyo karon nga ang pagkapari, priesthood is not about honor and prestige nor power and domination, but of humble service to the people. Og iya kining gipakita kanato pinaagi niini, mikuha siya og tualya og iyang gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinun-an. At first, dili madawat sa mga tinun-an ni Jesus nga pagahugasan ni Jesus ang ilang mga tiil. Pero para kang Jesus, bot niya ipakita nila mga igsoon nga isip siya nga gitawag nila nga high priest, no? Labang pari. O nga sa mga pari nga iyang gitukod, ilang makita nga ang pagkapari is not about power and prestige but a humble service and humility.
Og si Jesus mingon kanila, kung ako nga gitawag ninyo nga magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, kamo usab nga akong mga tinun-an maghinugasay sa inyong mga tiil. Ako naghatag kaninyo panig-ingnan, so para kanamo mga pari nining maong adlaw mga igsoon, kini nagpahinumdum kanamo nga ang among pagkapari again is not about power and prestige, but a humble service to the people of God. Mao na nga mga igsoon, kung kami nga mga pari wala man mamit o makamit sa maong expectation isip mga pari, mangayo kami og pasaylo kaninyo sa panahon nga kami nagmataas, naghari-hari, ug wala may pakita ang gitawag namo nga humble service diha kaninyo. Mao na nga mga igsoon, nga nining maong adlaw mohangyo kami kaninyo nga pari nga iapil mininyo sa inyong mga pag-ampo, nga kami magmatinud-anon gayod sa among tawag sa pagkapari, no? Nga nagasubay gayod sa panig-ingnan ni Kristo. Og mao kini ang usa sa mga hagit kanamo mga pari, nga masunod gayod namo ang panig-ingnan ni Kristo isip among labawang pari. Mao na ang mga igsoon, again, iampo mininyong inyong mga pari nga mamahimong matinud-anon gayod sa maong tawag sa pagkapari, nga makita dinhi kanamo kanang gitawag nga humility in service. So mao kini ang among usab nga mga pag-ampo nga sa among pagkapari, amo gayong mapuy-an ug among masunod ang panig-ingnan ni Kristo nga din anaa ang pagpaubos isip sa pagserbisyo sa katawhan sa Dios. Hinaot paunta. Amen.